Mayong buntag kanatong tanan, mga higala, mga kaigsunan ko ni Kristo. Sa tanang mga kaparentihan, mga kahigalaan, mga viewers, mga followers, ug sa mga follow pa. Daghang kayong salamat na igsoon sa inyong suporta, pinagi sa inyong pag-like ug share sa mga video nga atong gi-upload. Dako na kayo ni kahimuan maigsoon alang sa atong evangelisasyon o apolohiya sa pagdipinsa sa atong pagtuong Katoliko o sa atong mga pagtulunan. Kaya mga binatin ako mga kaigsuonan kuno ni Kristo, hatagan nato og gamay nga pagpatinaw ang kabahin sa mga pagtuligsa sa atong mga pinangga, kabahin sa Holy Trinity. Mga kaigsuonan kuno ni Kristo, nganong kitang mga Katoliko gitawag man ta og Trinitarian. Kay gibunyagan kita maigsuon sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Diha sa dokumento ni San Mateo Kapitulo 28, versikulo 19 ngadto sa 20, si Jesus miingon sa dayong kayab niya sa langit, paglakaw kamo sa tibuok kalibutan, isangyaw ang mga maayong balita, himuwa sila nga akong mga tinun-an, ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ug hinumdumi, ako magauban kaninyo sa katapusan sa kalibutan. Mga kaisunan ko ni Kristo, kita mga Katoliko, nagtuota sa usa ka Dios sa tulo ka persona. Tulo ka persona sa usa lamang ka Dios. Tungod kay ang atong Ginoo maigsoon, ang atong langitnon nga Amahan, nagpakatawo siya dinhi sa kalibutan, sa hulagway sa iyang anak. Diya sa dokumento ni San Juan, Kapitulo 1, versikulo 1. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Ug sa 14, ug ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato. Sa mga binatin ako mga kaigsuonan, kining mga tuligsa sa atong mga pinangga, kini gitawag og monotheism. Kining monotheism mga igsoon alang sa kasayuran, usa ni ka pagtuo nga usa ra ka Dios, nga ang Ginoong Dios wala nagpakatao dinhi sa kalibutan. Muni ang mga tudlo nga sayop nga mga pagtulunan. Muni ang mga pagtulunan maigsoon nga gitudlo sa ilang founder sa Iglesia ni Cristo nga si ah, Felix Manalo, ug ang founder sa Islam nga si Muhammad, ug ang founder sa Saksi ni Jehovah nga si Charles Taze Russell. Muna mga pagtulunan may igsoon nga wa gid masayod sa mga history ug tradisyon sa Biblia. Kay kung buot ato sabton maigsoon, kung mismo patug-ano nato ang balaang kasulatan, nagtug-an diha mismo ang atong Ginoong Hesukristo. Diha sa Juan Kapitulo 10, versikulo 30, si Jesus miangkon, ako ug ang akong Amahan usara. Therefore, Dios siya. Karon kay kining atong mga pinangga maigsoon, nagtuo man sila nga ang atong Ginoo wala nagpakatao. Muni gitawag maigsoon og mga anti-Kristo. Usa may giingon ni San Juan diya sa unang Juan Kapitulo 2, versikulo 18-19. Ani ana ang mga anti-Kristo. Namulag kanato kining mga tawhana kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundok. Kung tinuod pa nga ato kini silang mga kauban, magpabilin unta kini sila kanato. Apan namulag sila aron mailhan nga dili sila tinuod nga kauban nato. Kinsa maning namulag maigsoon? Daghan ni sila. Kining founders of Born Again, Baptist, Iglesia ni Cristo, Seventh-day Adventist, Saksi ni Jehovah, ug daghan pa ang tanang nakarehistro sa Security Exchange Commission nga nagpaila nga simbahan. Pundok ni sila nga adunay founder nga tao. Ug atong hinumduman maigsoon, wala magsugo ang atong Ginoo nga pagtukod mo og inyong kaugalingong pundok. Hinoon, diha sa Buhat Kapitulo 17, versikulo 24, ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, ang Ginoo sa tanan, wala mo puyo sa templo nga tinukod lamang og tao.
Usa may suon ato ning ipaambit kadto sa uban, ato ning ato ning i-share sa atong mga kaigsunan aron masayod sa kamatuoran. Nga kitang mga Katoliko gibunyagan kita sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. O kita mga Katoliko gitawag og mga Kristiyanos. Kay sumusunod man kita sa atong Ginoo base sa Biblia, tradisyon ug the living magisterium ug sa mga referensya. Matuod ang simbahan nga Katoliko kay kini aduna may apostolic connection. Gikan ni San Pedro nga nakadawat og Yahweh sa gingharian sa langit ug hangtod karon sa atong kasamtangang panahon nga si Pope Francis nga ika-266 ka Santo Papa. Sa mga kaisunan ko ni Kristo atong hinumduman nagpakatawa nga atong Ginoo dinhi sa kalibutan tungod sa iyang gugma kanato. Mao nga adunay Holy Trinity. Kaya napakatao siya lalang sa Espiritu Santo pinaagi sa sabakan sa atong mahal nga Birhen Maria nga si Mama Mary. Lucas 1:28 ug 35, ang anghel miingon kaniya paglipay kay gikahimut-an ka sa Dios. Mga nakag usa ka batang lalaki o panganlan mo siya Jesus. Og diha sa dokumento ni Propeta Isaias kapitulo 9 bersikulo 6, nataw alang kanato ang usa ka batang lalaki. Siya ang maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan hangtod sa kahangturan. Mga Katoliko may nagtuo ta sa Holy Trinity kay napakatao ang atong Ginoong Dios dinhi sa kalibutan sa hulagway sa usa ka bata o gipakatao sa usa ka babaeng ulay. Kay maigsoon hangtod na po sa sunod nga higayon, mayong buntag kanatong tanan og dalaygon ng Dios. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.